Juan Kapitulo 15. Si Jesus ang matuod nga punuan sa paras. Ako ang matuod nga punuan sa paras ug ang akong amahan mao ang tig-atiman. Putlon niya ang tanan kong sanga nga dili mamunga ug pulungan niya ang tanang sanga nga mamunga aron kini mahinlo ug mamungag daghan. Nahinlo na kamo pinaagi sa mga pulong nga akong gisulti kaninyo. Pabilin kamo kanako ug ako magpabilin kaninyo. Dili kamo makabunga gawas kun magpabilin kamo kanako sama nga ang usa ka sanga dili makabunga gawas kung magpabilin kini sa punuan. Ako ang punuan sa paras ug kamo ang mga sanga. Ang magpabilin kanako ug ako diha kaniya mamungag daghan. Kay kun wala ako, wala kamoy mahimo. Ang dili magpabilin kanako mahisama sa usa ka sanga nga ilabay ug malaya moniton kini ug itambog sa kalayo aron masunog. Kung magpabilin kamo kanako ug ang akong mga pulong magpabilin kaninyo, makapangayo kamo bisan unsa ug madawat ninyo kini. Sa inyong pagpamungag daghan kapasidunggan ang akong amahan ug sa ingon niini kamo mahimong akong mga tinun-an. Nahigugma ako kaninyo ingon nga ang amahan nahigugma kanako. Pabilin kamo sa akong gugma. Kung tumanon ninyo ang akong mga sugo, magpabilin kamo sa akong gugma sama nga ako nagtuman sa mga sugo sa akong amahan ug nagpabilin sa iyang gugma. Kisultihan ko kamo niini aron mabatunan ninyo ang akong kalipay ug mahingpit ang inyong kalipay. Kini mao ang akong sugo paghigugmaay kamo sama nga ako nahigugma kaninyo. Ang labing dakong gugma nga ikahatag sa usa ka tawo ngadto sa iyang mga higala mao ang paghatag sa kagalingon niyang kinabuhi alang kanila. Kamo ang akong mga higala kun buhaton ninyo ang gisugo ko kaninyo. Dili ko na kamo tawgon nga mga sulugoon kay ang sulugoon wala mahibalo sa gibuhat sa iyang agalon. Hinuon tawgon ko na kamo nga akong mga higala kay gisultihan ko man kamo sa tanan nga nadungog ko gikan sa akong amahan. Dili kamo ang nagpili kanako, ako ang nagpili ug nagtudlo kaninyo aron kamo manglakaw ug mamunga ug bunga nga mulungtad. Busa ihatag kaninyo sa amahan bisag unsay inyong pangayoon kaniya pinaagi sa akong ngalan. Kini mao ang isugo ko kaninyo paghigugmaay kamo. Ang mga tinun-an kaaway sa kalibutan. Kung nasilag kaninyo ang kalibutan, hinumdumi nga ako unang gikasilagan niini. Kung kamo iya pa sa kalibutan, higugmaon unta kamo sa kalibutan. Ingon nga iya sa kalibutan. Apan gipili ko kamo gikan niining kalibutana ug kamo dili na iya sa kalibutan. Busa nasilag kaninyo ang kalibutan. Hinumdumi ang akong giingon kaninyo, walay ulipon nga labaw sa iyang agalon. Kung gilutos nila ako, lutoson usab kamo nila. Kung tumanon nila ang akong gisulti, tumanon usab nila ang inyong isulti. Apan kining tanan buhaton nila kaninyo tungod kanako kay wala man sila makaila kaniya nga nagpadala kanako. Dili unta sila makasala kun wala pa ako muanhi ug musulti kanila. Apan karon dili na sila makaingon nga wala sila'y sala. Ang nasilag kanako, nasilag usab sa akong amahan. Dili unta sila makasala kun wala ko pa buhata ang mga milagro diha kanila nga sukad masukad wala pagayoy nakahimo. Apan karon nakakita sila sa akong nabuhat ug nasilag sila kanako ug sa akong amahan. Hinuon kinahanglan nga mahitabo kini aron matuman ang nasulat sa ilang balaod nga nag-ingon gikasilagan nila ako bisag walay hinungdan. Muani ang magtataba nga mao ang espiritu nga nagpadayag sa kamatuoran nga gikan sa amahan. Ipadala ko siya gikan sa amahan ug magsaksi siya mahitungod kanako ug magsaksi usab kamo mahitungod kanako kay kamo uban man kanako sukad pa sa sinugdanan.